and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Nagsugod na ang akong napatakdan. Pinaagi lang sa pagpagawas nila sa asro nga itom sa ilang baba o gipasud sa laing lawas ug mamahimo na kiningamong sakop. Daghang sakop ang akong misyon. Asa ka? Asa ka? Ambot sa nang nasa unahan doon ay asong ninggawa sa ilang mga babag musul sa baba sa laing tao. Ug mutuman na sa ilang isulti. Diha ka na! Ayaw na magakaw. Ay kung guniti, buhi ko. Ayaw sa pagpauli. Kusigan ko di mo. Buhi ko. Dili ka ba gustong mahisakop sa agawang Sandro? Ha? Unsa man ka nang gipanulti mo diha? Ang aso nga ito, di gawa sa imong baba! Nasuso ko baba! Sa ilong, sa mata! Nasuso ng aso! Daghan nga mga sakop ang akong gusto. Daghan nga mga sakop. Ug ikalipay ko ka na. Ning akong pagkahibalik. Gusto ko og daghang mga sakop. Kinahanglan nga preparado gyud ko sa di pa ko musong sa Olympia. Kinahanglan nga maghasiuna ko dinis katawan. Aron maglabad ang uni amo mati. Ug kung magkabuang na unya siya, sulmon ko dayon ang Olympia. Ug sa ingon, makuha ko na ang tugay na nakong gipangandoy. Ang upat ka bato sa kinabuhi. Kanindot kay pamation kung anian na kanak ang upat ka bato sa kinabuhi. Ut kung may tabo ka na, ako na unya ang pinakagamhanan sa tibuok kalibutan. Ug mahimo na nako ang unsa may akong gusto nimo. Mahimo na nako tungod kaya ako naman ang pinakagamanan sa tibuok kalibutan! Ako na ang pinakagamhanan sa tibuok kalibutan! Ako na! Kinsa ang imong agawon? Si Agawang Sandor! Kana. Sige. Tabang aron daghan kitang mamahimong sakop ni agawang Sandro. Lakaw. Ubay-ubay na. Ubay-ubay na ang sakop ni agawang Sandro. Ubay-ubay na. Huwag malipay yun niya siya ini. Bay, nausap na rin karon bay. Ha? Nga na nagkaingon man ka na bay? Wa man ko mausab. Napil man gud nako gud nga nausab jud ka. Lahi na ka sa before ba? Dili na ikaw kong amigo sa una nga si Maynard.
Kay murag basta lahi na. Kanang murag doon na kanay pirminggo na una ba. Nya usahay. Gusto ka mag-inusara. Sa una, katong dito patas ubos. Manawag magyud ka nako. Kay ganahan ka makigkuyog nako. Kay siaw ko. Nya malingaw ka. Bay, pasensya ka na. Nahibaw ka na bitaw sa kong papel. Dili na ko ordinaryo lang sa maniad to. Aw sa una, di naman ko ordinaryo. Kaya tanong ko'y talag saon nga gahom. Pero karon hingpit ko sa kasugo. Magsinabtan na lang ta. Daghan ko ginawa na. Usahay, mag-inusara ko. Uspo na ko. Hingpit ko sa kasugo. Magsinabtan na ito. Nakasabot ako bay. Naghibaw ka ng bitaw ng imong amigo. Usahay, luuran. Pero dali ra ba ako makasabot? Ana, good. Bay, kanang sidekick ko nimo ha? Ha? Kanagong pareha sa salida sa sinigod. Kanang mga hero ba nga, doon ay mga sidekick. Oh, ako, himo ka sa kong sidekick. Bahala na, huwag ako'y gahom. Di na mahimo bay. Ha? Delikado imong naunaan. Tungkay doon ay mga gahom ang dautan. O posibleng mahugaw niya sa kalautan. Jima! Tanawa gaong Sandro. Tanawa ang akong dangag kasaalan kanimo. Mao na ka na ang bag-o nimo mga sako, agaong Sandro. Gilipay mo ako, Jima. Gilipay mo ako. Unsay sunod nga mahitabo, agahon na. Jima, nakita ko ang imong bahay nga adunay basement. O, agahon. Sige. Pasudla nga akong mga sakop. Aron adto ko kamusultihan sa angay ninyong pagkabuhaton. O, agahon na. Kamo! Sunod ka mo ka na ko! Di pa ka na mo. Dili pa. Punan pa ang akong mga sakop. Gusto ko, dagan yun kayong mga sakop. Aron sa ingon, mukusog ang puwersa sa akong gahom. Bay! Ni ano man si Ilona ba? Kanang mo iskirdaon ako ha? Kamu lang una ang pag-talk-talk din eh. Kay human naman ta. Pag-talk mo di ako maayo eh ha? Ikaw yun. Bito, basig magkasamog lang ko ba? Sige. Sige, sibat na. Sibat na. Ilona? Ngano ka? Menard, ngano ka? Magkatitiban ni Ilona. Bisag ko sa may tabo. Mahal kayo ka. Mahal tasab ka, Menard. Labaw pa sa akong kinabuhi. Pero tayong para po, nga naman nakasulti ka man, ana, ha? Nganong mingon ka nga bisag unsay mahita po? Walang. Gusto lang ko nang isulti ni mo. Kay, wabi tamang kay bawa sa mahitabo sa unahan. Menard. Dili ba, usa ni mga Jawa, posibleng musungan ato mga sakop sa dautan. Ugwa ta may bawa sa posibleng mahitabo. Menard. Ako lang ito gipabati ni mo. Alam mahibaw gyud ka. Ngani akagid sa kong kasing-kasing. Bisan dili pa ka musulti, ana. Dugay ra kong nahibaw kung unsa ko nimo kamahal. Ilona. Dugay ra. Dugay ko ra na pamatud-an. Ug abi nimo, wa gid ko magmahay nga ikaw ang akong gihigugma. Ilona. Bisag kamay, wa ko magmahay, Menard. Ingon mo usap ako, Ilona. Naana nimo ang hiyasaw sa kalalaki nga akong gipangita. Ug di na ko igsapayan ang imong pagkasuko. Salamat kung mao ka na. Basta kay mo lang sa nitiman iya. Hangtod sa hangtod ang akong pagmahal nimo. Way makakuha inigikan sa akong kasing-kasing.
O ikaw lang ang ako mahal. Ilona. Ilona, I love you. I love you too. Agaw na, unsay nahitabuan ang imong mga bagong sakop. Nagpiyong ang ilang mga mata. Silang tanan nagpiyong ang ilang mga mata. Namahuway. Ha? Namahuway. O karong totoo, may sama ko sa tila. May ko na. Namahuway nga nagtindog? O, Jima. Tungod kay ingon ana usab ako, Jima. Magbarog nga piniyong ang mga mata. Ingon ana ang klase sa akong pagpahuway. Mas makatigom ka o igong kusog kung ingon ana ang imong posisyon kaysa maghigda ka. Mao ba agaw na? Ubay-ubay na sila. Og-ogma, Jima, gusto ko. Pun-a na usab ninyo. Matuman agaw na. Sige na, pahuway na. Kay mo pahuway na sab ko. O agaw na. Oh, Telma? Ngano ka? Nabalag ka man ko sa posibleng mahitabo sa unahan, Samuel. Telma? Ambot ba? Mikalit lang ang akong gibati. Nakuyawan ko para sa atong anak. Kung moabot na ang ikahadlok ka ni Amo Mateo, kung musong na dinhi ang mga sakop sa dautan. Pagampo. Samuel, Pagampo lang ang atong ikatabang sa atong anak, Telma. Aro sa ingon, magbalig-on siya siyang pagpanalipod ka nato og sa mga batos kinabuhi. Samuel. Karon nga nakapahuway na kamo. Kinahanglan nga manghasi na sab kamo sa katawan. Matuman, agaw. Sige na kamo. Panglakaw na kamo. O gusto ko nga daghan ang inyong mahisakop karon. Daghan yun, Jima. Kinahanglan niya mo lihok na kami na. Amo? Lahi ka na nga tinimador yung gibati. Maong kinahanglan niya mo lihok ka. Mulugsong ka sa patag o kabangi ang mga tao. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!